magilapos ako manong toothbrush. Ando man ako unsa toothbrush o gilamos magtimpla sa ko joke kay mag-edit ko karon kay piling ako. Unsa ma? Nag-vlog ko uy. So, I'm editing right now katong last photoshoot na mo before nag-lockdown. And tiwaso na ako na siya karon para naapod ko yung ma-upload. Yeah. Hehehe